Bato sa unang adlaw sa iyang pag-inspeksyon sa mga municipal o city nurseries sa tibuok lalawigan, nalipay si Gobernador Gwen Garcia sa iyang nakita nga paningkamot sa ubang kalungsuran ug dakbayan sa pagpatuman sa sugbusog nga programa sa Kapitolyo. Niadtong Lunes, Abril 12, gitagsatagsag yun og susi ni Gobernador Garcia ang municipal o city nurseries sa Permero Distrito nga pulos ni apil sa contest sa sugbusog program. Gusto sa gobernador makitaan kung tinuoray bagyod nga gigamit sa local government units ang 1 ka milyon ka pesos nga pondo nga gihatag sa Kapitolyo alang sa maong programa. Katunga niini gamiton sa paghimo og nursery ug ang laing katunga gamiton alang sa pagpatuman ug pagpasiugda og contest sa sugbusog. Didto sa dakbayan sa Karkar sa barangay Kanasuhan, nakita sa gobernador ang nindot hanay nga pagkahimutang sa mga utanon ug mga tanom ug tinuoray nga dunay gipatubo nga mga liso. Maklaro gyud nga tinud-anay gyud ning palihok ang pagtrabaho ni ining maong nursery kay importante manggod aron makapaapod-apod sa mga kabalayan ang kining maong city nurseries. Matud ni Karkar City agriculturist Ray Trangheya, ang ilang nursery na anhimutang sud sa 4 ka ektarya nga luna nga gipanag-iya sa ilang mayor nga ilang gigamit ubos sa deed of usufruct sud sa napo ka tuig. Gigamit nila kini isip seedlings production. Dinhi sila magkuha og lain-laing mga klase sa mga binhi nga ilang iapod-apod ngadto sa kabalayan nga interesado mananom. So far, very supportive man sad ang atong atong local chief executive, no? So we have the resources. Apil na ang personnel, no, kay naam gyud na-assign diri nga nga staff sa agriculture nga may mag-maintain ani. Kani no, ang location nato kung makita ninyo, ideal nga murag strategic pud ba. Samtang ang nursery sa lungsod sa Sibunga, nibilib si Gobernador Garcia sa iyang mga nakita ug nalingaw pagpamupo og kakao ug mga utanon sama sa okra, kamatis, talong ug palya ug pagsapyaw ug tilapia. Sa iyang pakigpulong, iyang gidayeg ang paningkamot nga gihimo sa lungsod sa paghimo sa maong nursery nga nakapamunga na og daghang mga utanon. Makita gyud nga tinud-anay gyud ni dinhi nga gitrabaho gyud sa lungsod sa Sibunga ang atong pagpa-propagate sa mga seedlings, pag-distribute, ubay-ubay na ang mga natagaan ug tinud-anay gyud ni nga kuyog sa atong sugbusog program. So congratulations Sibunga. Tanta mahimo mong sumbanan sa uban nga mga LGU. Daghan kay sa Sibunga gob ang misunod ana ang atong mga barangay, mga kapitanes naghimo sa nindot kaayo nga nursery. Didto sa barangay nursery sa barangay Green Hills sa lungsod sa San Fernando, Instagrammable usab ang ilang nursery. Apil sa giduaw sa gobernador, mao ang City Plant Nursery sa siyudad sa Naga, sa Barangay West Poblacion. Ingon man ang mga household nurseries usab sa maong siyudad. Sa nursery sa lungsod sa Minglanilla, nakita usab ni Garcia nga gigamit gud ang gidownload sa Kapitolyo nga 1 ka milyon ka pesos alang sa pagpalambo niini. So makalipay kaayo nga sa atong pag-inganyo sa mga LGUs karon lihok gyud ang tanan kay daghan baya gyud gusto mananom. Ang ila lang wa lang gitaw na sila planting material ba. Makalipay gyud kaayo nga makakita ko niini. Labing nalipay si Garcia sa iyang nakita sa nursery sa dakbayan sa Talisay. Kay iyang nakita nga dugay ng gimugna ang maong nursery tungod sa paningkamot sa City Agriculturist Office. Mao di ay excited kaayo kay nindot mga guys nga tanan ng iya dinhi nga nursery. Murag nanganda magyud maayo last year pa. Congratulations, nindot gud kaayo ang nursery dinhi sa City of Talisay. Human sa Primero Distrito, sunod nga bisitahon ni Garcia mao ang plant nurseries sa Quinto Distrito ug sa isla sa Bantayan. Sheila Gravinas, Balita sa Sugbo.